Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, maayong adlaw. Ilabi na katungpadayon nga nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joan sa Rigumban Tasuda alang sa Community Update. Sa atong headlines. Lain 14 ka mga mag-uuma nga naapektuhan sa ESF sa dakbayan sa Oroqueta ang midawat na usab sa insurance nga gikan sa PCIC. Gov motabang ang gilusad sa Misamis Occidental atol sa culmination program sa Women's Month para masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa kababayenan lakip na ang kabataan. 100,000 pesos ang nadala pauli sa Oroqueta City Women's Association human nahimong winner sa gipahigayong dance contest sa Provincial Culmination Program sa Women's Month. Pagpalista sa pagkuha sa bagong prangkisa para sa for hire nga motorcab sa Oroqueta City, suspindido paghihapon hangtod karon aron ma-priority ang daang nakalista. Dahuman nga ang Lingkod Pag-ibig on Wheels mobisita sa dakbayan sa Oroqueta karong April 11 to 12, 2024. Ug karon sa tong detalye, laing 14 ka mga mag-uuma nga naapektuhan sa ESF sa dakbayan sa Oroqueta ang midawat na usab sa insurance nga gikan sa PCIC. Ania ang kumplitong detalye. Mikabat sa 442,000 pesos ang kinatibuk ang kantidad nga gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation kon PCIC ang giapod-apod sa 14 ka mga mag-uuma nga namuhi og baboy nga taga Oroqueta City nga namatay gumikan sa African Swine Fever kon ASF. Pinaagi sa buhatan sa PCIC ug ang pag-abag sa LG Oroqueta nga gipanguluhan ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ug sa CAFO kon City Agriculture and Fisheries Office lead by Sir Noel Piula, midawat ang 14 ka mga mag-uuma sa dakbayan isip ilang financial assistance o tabang kanila tungod sa sakit nga ESF nga miigo sa ilang mga binuhing baboy. Walay bisan piso ang nagasto sa 14 ka mga mag-uuma nga midawat sa financial assistance dihang ilang gipa-insured ang ilang mga binuhing hayop. Gipaabot ni City Councilor ug Chairman sa Committee on Agriculture Honorable Art Inanoria ang iyang dakong pagpasalamat sa PCIC tungod kay wala siya nagdahom nga mahatagan ang mga mag-uuma sa ingon ani kadako nga financial assistance nga magamit para na usab sa pag-ugmad pagbalik sa nawalang binuhing baboy gumikan sa ASF. Mao kini ang timailhan nga adunay gobyerno nga moalalay sa katawhan kung dili man gani makaya sa pangagamhanang lokal sa dakbayan. Adunay laing ahensya nga motabang sama sa PCIC para sa mga mag-uuma. Mao nga hangyo ni Inanoria nga ipa-insured ang tanan nga mga binuhing hayop, mga tanom bisan lakip na ang baruto sa PCIC pinaagi sa CAFO office aron adunay makuhang tabang pinansyal kung adunay katalagman nga motakboy sa mga pananom, binuhing hayop o sa panagatan. Dili man mahulipan ang tibuok nga nawala apan at least adunay magamit para sa pag-ugmad balik. Giawhag ni Piula ang mga mag-uuma sa dakbayan nga bisan unsa ang awhag sa buhatan sa CAFO kinahanglan nga pagasundon kini sa mga mag-uuma aron sila matabangan. Iya usab gipasalamatan ang PCIC sa ilang pagtabang sa mga mag-uuma sa dakbayan. Matod pa ni Piula nga mao kini ang kinadak-ang kantidad nga gi-release sa PCIC para sa mga livestock farmers dinhi sa dakbayan. Gikalipay usab ni Piula nga ang mga racer sa dakbayan naingganyo na nga magpa-insured sa ilang mga kahayupan, mga tanom ug uban pa tungod kay nakita na nila nga tinuod ang PCIC nga makahatag kanila sa financial assistance. Gani usa sa mag-uuma
ang midawat sa 160,000 pesos sa maong higayon. Gov Motabang ang gilusad sa Misamis Occidental atol sa culmination program sa Women's Month para masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa kababayen-an lakip na ang kabataan. Ania ang kumpletong detalye. Ang pangagamhanang probinsyal sa Misamis Occidental nilusad sa programang gitawag nga Gov Motabang nga nagtumong sa pagpakunhod sa pag-abuso batok sa kababayen-an ug kabataan sa probinsya. Ang acronym nga Gov Motabang nagpasabot sa Governor Opposed to Violence Misamis Occidental tabang alang sa babae ug bata nga giabusuhan. Ang Gov Motabang usa ka komprehensibo nga programa nga nagtumong sa paghatag og gahom sa kababayen-an ug kabataan pinaagi sa pagtanom sa ilang hunahuna ang kahibalo nga adunay patas nga katungod ug usa kini ka importanteng instrumento para makabot ang kalambuan ug ang pag-asenso sa probinsya. Ang atong population sa Misamis Occidental nikabat na sa 617,333 o 49.25% nini mao ang population sa kabayenan, which is equivalent to 304,044. So, ubay-ubay jud ang mga kabayenan sa Misamis Occidental o kung ang tanang kabayenan ma-empower kay kinahanglan ato i-empower magtinabangay o managhiusa walay rason na dili mamahimong instrumento alang sa pag-asenso sa atong probinsya. Gilusad ang Gov Motabang atol sa culmination program sa Women's Month celebration aron mapaabot sa mga kababayen-an ang nahiskutang programa alang kanila ug lakip na sa mga kabataan. Dinhi gisaysay usab ni Fiscal Dicky Gungob, ang provincial prosecutor, ang mga balaod nga nagprotektar sa mga kababayen-an aron masaksak sa ilang alimpatakan, kababayen-an, ang pag-amping sa gobyerno kanila batok sa mga mapang-abuso. Pinaagi usab sa Gov Motabang ang programa gitumong sa gobyerno nga masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa kababayen-an ug kabataan. Samtang paningkamutan nga madungog ang ilang tingog sa pagproseso sa mga desisyon ug paghatag sa positibong kausaban sa ilang kinabuhi. Matud pa ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal nga ang kagamhanang probinsyal magpadayon ug mopalig-on pa sa mga serbisyo ug suporta sa kababayen-an tungod kay iyang nakita ang mahinungdanong papel nga gihuptan sa usa ka babaye sa pag-amuma sa ilang mga anak ug pagtukod sa ilang mga pamilya. Nakita usab ang pagpaningkamot sa mga kababayen-an alang sa kalambuan sa pamilya ug sa komunidad. We recognize and honor the efforts of all women in various walks of life. Our nurturers and caregivers who inspire us with their selfless love. Our unsung heroes who make a difference in their communities every day. Tungod niini, atong tagakan o kusog nga pakpak ang tanang kabayenan. Pinaagi sa inyong hard work o passion. Mingon mo ang inyong gobernador hard-working. So, tinuod hard-working, no, liwat sa mga kabayenan, hard-working. Dugang pa ni Gobernador nga mapadayunon ang provincial government sa seryosong paghatag og mga oportunidad nga maka-empower sa mga kababayen-an ug sa pagpakig-alayon sa Provincial Gender and Development Office, CONPIGAD, mipasalig usab sa pagproteher sa katungod sa mga kababayen-an o kabataan batok sa bisan unsang matang sa pag-abuso o violence.
Kining maong tinguha matuman lamang kung adunay teamwork ug adunay shared commitment nga magtinabangay aron makamugna sila og mas inklusibo, patas ug makiangayon nga katilingban diin ang matag misa-mison magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Aron makabot kini nga tumong, gibahin sa probinsya ang inisyatiba ngadto sa upat ka hugna. Diin ang matag hugna adunay espesipikong tumong. Ang unang hugna, ang gobyerno nagtutok sa pagpaligon sa accessibility sa helpline ug pagsiguro nga ang mga numero sa helpline makita sa mga eskwelahan ug barangay aron sayo na unya sa mga biktima sa pang-abuso sa pagpangayo ug tabang sa mga tinugyanan. Pinaagi sa nakitang numero sa helpline nga gibutang sa matag barangay ug tulunghaan. Ang ikaduhang hugna sa programa nagtumong sa pagpalambo sa ekonomikan hungbahin pinaagi sa edukasyon. Ang mga ehensya sa nasudnong gobyerno sama sa Department of Labor and Employment, CONDOLE, Technical Education and Skills Development Authority, CONTESDA, Department of Trade and Industry, DTI, Department of Science and Technology, DOST, ug ang Public Employment Services Office, ang PESO, magtinabangay pinagi sa pagpresentar sa nagkalain-laing oportunidad sa trabaho ug negosyo nga gipahaom sa mga babayi aron sa pagsangkap sa mga kababayenan nga makabarug ug mabuhi nga siyara ug apil sila sa mga decision-making process sa pamilya. Ang ikatulong hugna sa programa mao ang paghatag og training session para sa panginabuhian aron sila masangkap ug mahatagan og unsay ilang panginahanglanon sama sa kahimanan ug mahatagan sa kahanas sa pag-ugmad sa negosyo aron mapalambo ang ilang mga abilidad sa pagnegosyo. Sa katapusan, ang ikaupat nga hugna, ang gobyerno magpundo sa giaprubahan nga mga livelihood proposal aron sa pagsiguro sa mga kababayenan nga adunay makuhaan sa puhunan aron mahatagan sa katumanan ang ilang gustong panginabuhian. Pinaagi niini nga mga paningkamot ug uban sa padayon nga koordinasyon sa nagkalain-laing stakeholders nga nalambigit ang probinsya masaligon nga sila makamugna na ug mas inklusibo, patas ug makiangayon nga katilingban diin ang matag babay ug bata mahimong mulambo ug mubati nga luwas ug luwas. Ang GOV motabang nga inisyatiba usa ka mahinungdanong lakang ngadto sa paghatag gahom sa kababayenan ug kabataan sa pagpakunhod sa violence sa probinsya sa Misamis Occidental. 100,000 ang nadala pauli sa Oroqueta City Women's Association human nahimong winner sa gipahigayong dance contest sa Provincial Culmination Program sa Women's Month. Ania ang kumpletong detalye. Dili matukib ang kalipay ni Oroqueta City Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug sa tibuok Oroqueta City Women's Association nga nakuha nilang 100,000 pesos isip premyo human nadugho ang first place sa dance competition sa Provincial Culmination Women's Month niadtong April 3, 2024 dito sa Asenso, Misamis Occidental Sports and Cultural Center. Dako kay kong pasalamat sa akong labaw nga pagkakakong and of course ang atong the working governor Ferdinand Great Waminal sa iyang happy kay mi sa iyang gihatag karon kay actually 100,000 yun ang among na dawat no tungod sa mga pasundayag karon sa women's. Gisalmutan kini sa 17 ka mga kontestant ka nagtigi sa sayaw base sa paghubad sa mantra sa probinsya nga 5Ms misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Matud pa ni Almonte nga wala sila nagdahom nga sila ang makasakmit sa winner tungod kay ulahi na sila ni Vice Almonte, City Councilor Eileen Taladua ug City Councilor Jezebel Maghinay nga may practice aron mahimong 20 ka partisipante ang entry sa Oroqueta City. Apan wala kini nahimong babag sa ilang kadaugan gumikan kay nabatian gayud sa dakbayan sa Oroqueta ang 5Ms. Dako kayo pagpasalamat ni Almonte kay Misamis Occidental Governor Henry Waminal uban ni Vice Governor Rowena Gutierrez ug sa mga board members nga naggahin og pundo alang sa selebrasyon sa Women's Month. Enjoy bisan tod na late na takaron kay April tumusuliwik pero enjoy gid tanan inyo man jud nakita no so on behalf
Dugang pa ni Almonte nga mao kini ang unang higayon nga ingon ani kasadya ang selebrasyon. Ug dako ang gigahin nga budget sa kagamhanang probinsyal alang sa Women's Month celebration. Diri nato makita kung unsa kamanggi hunahuna-hunaon si Governor Waminal sa misamisnon. Ang 100,000 nga nadawat gi-turn over na kini sa Women's Association President nga si Jane Sarion aron ilang pagasabutan kung unsaon paggamit ang nahisgutang kantidad. Pagpalista sa pagkuha sa bagong prangkisa para sa for hire sa motorcab sa Oroqueta, suspindido pa gihapon hangtod karon aron ma-priority ang daang nakalista. Aniya ang kumpletong detalye. Nagpabiling suspindido pa ang pagpanglista sa mga pangalan ni atong gustong magkuha og prangkisa para sa for hire nga motorcab dinhi sa Dakbayan sa Oroqueta aron mahatagan og priority ang daang nakalista tungod kay aduna pay kapin 40 ang nagpaabot. Kini ang gibutyag ni Mary Jane Diquito sa Sangguniang Panlungsod Staff atol sa radio program nga Abanti Oroqueta dili pa lamang dugay. Under din siya sa City Resolution number 2023-05127 entitled A Resolution Temporarily Suspending the Listing of Motorized Tricycle Operators Permit MTOP applicants at the SP Franchising Section this city starting May 23, 2023 until further notice. So kani siya suspend ang listing for the new applicants para ma-cater to mga nalista before na niabot ko 100 kapin prior pa na nga isang buwig dayon ma-lift lang ni siya if katong mga nakalista ato is matagaan na mag-granted na og MTOP. Sumala pa usab ni Rosane sa Rigumba ang in-charge sa franchise nga mukabat pa sa usa ka tuig makater ang daang nakalista para sa pagkuha sa prangkisa tungod kay ang ilang mahatag nga prangkisa nagdepende lamang kung adunay isurrender o ikansila nga prangkisa. Sa pagkakaroon matag semana adunay prangkisa nga mahatag tungod kay ubay-ubay usab ang nakansila nga prangkisa gikan sa mga operator nga napakya sa pag-renew niini. Giklaro ni Sarigumba nga sa anak o sa bana o sa asawa o sa ginikanan lamang ang pwedeng mapasahan o matransferan sa pangalan sa prangkisa o wala na ilain pa. Hugot usab nga gibawal nga ilakip baligya ang prangkisa kung ibaligya ang unit tungod kay magpabiling anaa sa imo ang pangalan ang prangkisa bisan lain na ang nanag-iya sa unit. Dugang usab ni Diquito nga walay laing makahatag o makatransfer sa prangkisa kundili ang Sangguniang Panlungsod lamang pinaagi sa nakalatid sa Local Government Code. Ang sanggunian has the power to regulate the operation of tricycle and grant the franchises for operation thereof within the territorial jurisdiction of the city. So ang sanggunian ra ang power na makahatag o maka-suspend or makakuha sa transfer sa mga makakuha gid sa prangkisa. Hangyo pa sa SP ni adtong dugay nang nagpalista nga wala pa gayud nahatagan sa prangkisa hangtod karon nga maghulat-hulat lamang kay nagdepende lamang kini kung adunay nakansila o gisurrender nga prangkisa ay ha kini mahatag ni adtong nakalista. Pagkakaron walay bag-ong aplikante o magpalista nga gustong mukuha sa prangkisa hangtod mahatagan na ang tanan nga nag-ung-ung pila na katuig ang milabay. Dahuman nga ang lingkod Pag-ibig on Wheels mobisita sa Dakbayan sa Oroqueta karong April 11 to 12, 2024. Aniya ang kumpletong detalye. Bugos nga magpahibalo ang pangagamhanang lokal sa Oroqueta City sa tanan nga adunay katuyuan o transaksyon sa Pag-ibig Fund nga dili na sapayan moadto pa sa Osamis o dibakha sa Pagadian City para sa ilang transaksyon sa pag-ibig tungod kay mobisita sila sa Oroqueta City pinaagi sa lingkod Pag-ibig on Wheels karong April 11 hangtod 12, 2024 dinhi sa Town Center, Oroqueta City gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Mao pa ang naglangkob sa community update. Sa ngalan sa Kinitibuk ang Puwersa sa Oroqueta Community Channel, ako si Joanne sa Rigumba Antasuda,
Muingon kaninyong put God first in everything you do. God bless, Oroqueta. God bless, Misamis Occidental.